Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. O, unsa ka na, Doray na. Naibaw na ko kung unsa ang lalaki nga akong gigukod kagabi eh. Oh, ha? Joseph, siya ang lalaking misampit ka na kong Salome. Og siya usab ang lalaki nga gusto mo pusil ni Lula Nini dito sa punerarya. O, unsa? Ug nganong nakasiguro man ka na? Ang gihulagway ni ng Lingling nga lalaki nga nagpaila nga pulis. Mausab ang hulagway sa lalaki sa karnabal. O, Sa lalaki nga mupusil unta ni Lula Nini dito sa punerarya. Og siya lang ang misampit ka na kong Salome. kay ngano? Unsa man di ang pagulagway ni nang Lingling sa lalaki nga nagpakapulis? Nagkaw kini. Oh. Kulot ang buhok nga medyo taas og gamay. Og linginon og mata. Og mubo gamay nako. Oh, ha? Dok? Dr. Berdan? Poldo? Nagkita na sa ta. Bitaw, Dok. Imposible sad nga. Gisundan ko ni mo, Dok. Nganong sundan man ti ka? Nga taga dinhi man ko. Taga din hindi ka? Oh, tuwa sa unahan ang among bahay. Daplin sa sapa. Ha? Ah, Kagamay rin sa kalibutan, Dok, no? Nagkabati ka ba nako, Joseph? Ah, ha? Oo, namati ko. May koneksyon ka ng maong lalaki sa kamatayon ni Layla. Unsa? Sigurado ka ba? Oh, sigurado na ko karon. Imposible nga sulagma lang ang paghulagway ni nang Lingling sa lalaki nga iya gikasulti sa gate. Siya ang ako nakita sa karnabal, sa pulinarya, ug siya ang ako napusilan, Joseph. Unsa? Ug nakatultol na siya din sa bahay. Siya ang milikay nako. Pero karon, misong na nako dinhi. Oh, ha? Nganong natultulan man ko niya dinhi? Ikaw, Poldo, nganong niam sa gadinhi? Ako, Dok. May paryente lang akong gipangita din hindukod. Pero, wa naman ay magpuyo din, he. Mo ba? Kinsa may ngan? Dorina Chavez, Dok. Oh, Mo na ang ngaan sa akong paryente nga akong gipangita, Dok. Dorina Chavez. Dorina Chavez? Wa man ko'y nailang Dorina Chavez nga nagpuyo dinhi sa amo. Poldo? Mao ka na mo nahibudngan. Nganong nakatultul man amang hitman dinhi sa bahay? Hitman? Hitman? Oh. Oo. Hitman. O sagyod ka hitman ka ng tawana. O kinahanglan mailhan ko siya. Dorina, mula ka una ko ha. Asa man ka? Muato na ko sa ospital. May naka-schedule ko karon nga operahanan. O please lang, ayaw pagbiya din isbay. Di akaw na. Inanay na nga nasumpay na ako ang tanan. Miilagyod na ako ang lalaking kulot ug buhok nga ako si Salome. Pero dili sab ko si Salome. Kay kasado man kami ni Joseph. Oh, ang marriage certificate. Wa pa mapakita ni Joseph na ako ang marriage certificate. Sa umanin ako eh. Dili mahimo nga akong nag-un si Boss Iman sa may atong Dorina. Nga ang naong kay Salome. Ay, patay ko kung makita niya si Salome. Kinahanglan mapatay ko si Salome sa dili pa siya makita ni Boss Iman. Naranso ba? Salamat nga nagbaha sa bukid. Oh. Mao na niya dapit, Poldo.
O boss, mao na ring dapit. Dili ko maabot og gukod sa gituhuan akong si Dorina. Unya, diin man kang dapitan na hagbong. Arang dapit boss. Lawam na kita diha. Maayo na lang kay nakalangoy ko. Ug diin mang dapitan mawa ang imong gigukod. Anang kakauyan sa unahan boss. Sige, siksiko na to kanang kakahuyan. Dali mo! Patay na di ko ini. Pero, bahala na lang eh. Lipat na dyan ako si Boss Iman. Samtang dili pa na ako mapatay si Salome. Nancy? Nancy? Ay, yes, Doc. Oh, Oy, abi na ko. Di ka mo ani si imong klinik karon, Doc. Kwan, may record lang ko sa akong pasyente nga susiho, Nancy. Kinsa nga pasyente, Doc. Katong Leopoldo Rason. Katong na po sila ng dapit sa dunggan. Leopoldo Rason. Si Poldo. O, palihog ko kuha sa iyang address. O, isend sa akong cellphone, okay? Yes, Doc. Salome. Laila. Dario. Lola Nene. Ani. Pusrambo. Kulot. Silang tanan. Adunay koneksyon. Kining kulot og buhok. Ang akong agianan paingon ni anang Boss Rambo. Claire. Yes, Doc. Usa lang ka dosage ni Mr. Santos, ha? Niyang dosage, oh. Yes, Doc. Si Nancy. Hello, Nancy? Dog, buwan raan ko an, gibutang sa iyang address diri, why city o barangay. Kinuo ko. Kadako anang muwal-buwal. Okay, thank you, Nancy, ah. Ay, kinalang di gyud magkita sila si Poldo ug si Dorina. Oh, gusto. Ang picture sa clinic. La, Dog? Oh, Dog, what? napag ka diha? Nance. Napag ko diri. Yes. Palihog day ko Nance og tangtang sa picture ni Ma'am Dorina nimo sa akong clinic. Ibutang sa ilawom sa akong hunos, okay? Ha? Buhatan na karon dayon, Nancy. Musiman, siyo naman kayo ang kakahuyan na di. Boss, paano yan Boss Iman? Siyo na kayo. Poldo, Boss, sigurado ka nga dinhi misuot ang imong gigukod? o lagi boss. Oh, nagmotor siya. O boss, pero wala ko makatimaan asa yun ng eksaktong daan nga iyang subay. Oh, na may daan dinhi, Poldo. Ha? Basin nalipat na ko boss. Kinahagbong biya ko sa sapa. Oh, sige. Manggawa sa tayo ni kakahuyan. Mga toto sa kabalayan. Mangita tawag babae nga blandi ang buhok. Ug durin na ang pangan. Magbuwag-buwag ta! Sa sentro na ta magabot. Di ko po niya, oy. Ikaw, hoy, ikaw. Kita duha magkuyog, Poldo. Uy, ma'am. Ah, Natina nasagkag itong si mong buhok, ma'am. Kinahanglan dili ko mailhan sa nangita nako ng liling. Ha? Aw mao di ay nga daghan kag kolor sa tina nga gipapalit. Oh, Pero bida madaot mang buhok ana, ma'am. Uy, Uweg! Uweg ang sulbat sa imong problema, Dorina. gusto tuod ka, Lola. Week tuod. Salamat sa tambag, ha? Nay ko taling-ling. Palite og laing-laing klase sa uweg si Dorina.
Natural. Huwag yun, boss. Huwag yun. Kung nagtago-tago ang atong gipangita, di gyud nato kini makitaan. Mao na, boss. Sige. Wala ka puslanan nga magdugay pa taning dapita. Poldo, Boss, imong misyon o pagpangita ni Nandorina, ha? imo na bito nang gihatan ako, boss. Sige. Ug ayaw gyud ko pakyasa. Kinahanglang makita na nimo ka Nandorina karong simana, ha? Ha? Dali na mo. Ma'am Dorina, Lola Nini, Ay, Nang Liling. di ara, na ang wig nga imong magamit, ma'am. Good. Ang bira ng taas. Ma'am, akong isulob nimo ha. Ah. Hala! Hay! Gwapahan ni mo anak Ma'am Dorina, oy! Angayan man day kay kag taas ka buhok. Babay kay kang tanawon. Kamao ka bang mo make up ng Liling? Ha? Uy, Ako na ang mo make up ni mo, Dorina. Lula? Ako ang mo make up ni Laila sa una, sa high school pa siya. Bebe, hatagi ko higayon nga labason ko ang maong kagahapon. Lula? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!